aduna busa mangandam kita matagusan ang pulong sa Diyos patalingugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata pagkadako sa gugma ni Kristo kahibulungan gayud ang Ginoo ang sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala among mga suki og mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay nabanhaw og miadto sa langit nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kiso higala Brother Levi Claves. So nagbinugtong pataron mga higala dinhi sa atong programa tungod kay wala pa nakaabot no ang atong mga kaubanan dinhi manghinaot ta nga karong taod-taod maabot sila niya dunan tay makawan pero karon panahon na nagbinugtong pataron higala din sa atong programa. So gina-welcome monako nining sayos kabuntagon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo maka-text na mo na ngari higala sa atong number kang Brother Levi Claves nga number. Text mo kung naamoy mga importante nga mga mensahe or naba mo yung mga morning greetings o naba mo yung mga birthday greetings nga to sa inyong friend. So mahimo nga mo send na mo higala para nga karong taon-taon ato mabasa dinhi sa ato nga tulumanon no. Aniya naamoy mga importante baka noon dihang mga pangutana. So ato sang gina-welcome mga kahigalaan inyong mga pangutana aniya maka tamposan mo at ang inyo karon taon-taon
ang atong pagtubag sa pangutana kay doon na mo higayon sa paghatag og mga tampo, mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga diskason dinhi sa ato nga tulumanon. Aniya, pwede sad ari mo message sigala sa ato nga live, no, sa atong Facebook live. Ato nang gina-welcome. Aniya, ako ding itunol ang mainiton nga mga pagpangumusta sa atong maminahal nga mga tigpaminaw, mga viewers nato diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamong tanan diha gina-welcome nako karon buntaga higala dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Aniya, ako sang itunol ang pagpasalamat sa atong tanan nga mga kahigalaan nga nagamit diha og mga sound system, no, sa inyong mga lugar. So thank you kaayo. Aniya, katusad nga mga kahigalaan natong mga naminaw diha sa mga lanog sound system, ang hinaot mi nga ang pulong sa Dios nga atong madungog nining sayos kabuntagon sa adlaw Domingo mahimong panalangin, makahatag natong panalangin. Aniya, masabtan nato ang kamatuoran nga magahatod kanato paingon sa kaluwasan. Aniya, ato sang mga kahigalaan, mga tigpaminaw diri karon sa Masbate, natin ang mga viewers Masbate, good morning. Diri sa Biliran Province, ato sang gipangumusta diha ang mga Lagarisa family. Kamuntanan diha, no, atong mga sukig, mga pinalanggan tigpaminaw, welcome sa atong tulumanon. Ani ato sang mga suki nga mga tigpaminawan diha karon sa probinsya sa Leyte. Welcome ang tanan taga Leyte karon nga kanunay nagsunod sa ato nga tulumanon. Kumusta ang tanang taga Ormoc City? Atong gina-welcome. Kumusta din mga Disor family? Kumusta sa Brother Noel Gonzales? Atong tanan nga mga brother and sisters diha karon, atong mga friends, welcome diha sa Matag Oblite. Atong gina-welcome sa tanan. Diri sab sa Merida Leyte, o niya bisan pa man sa Palonpon Leyte, welcome ang tanan. Kumusta sa atong mga suking naminaw diri sa Tabango, sa Isabel, sa Kananga Leyte. Kumusta sa ang tanang taga Baybay City, labi na diya sa mga Sanico family na kanunay nagapaminaw. Automatic paminaw dito sa San Isidro Leyte. Kumusta sa ang tanang taga Kalubian o tanang taga Bilyaba Leyte, welcome ang tanan. O niya, itunol na mo higala ang among mga pagpasalamat sa atong tanan nga mga kaigsunan o kahigalaan diya ang nagamit og mga lanog nga mga sound system nining sayo sa kabuntagon. Aniya, atong mga suki nga naminaw diri karon sa diri sa Camotes Island. Dias Camotes lang lanog ni atong programa, atong gina-welcome ang tanan taga Camotes. Mga suki natong naminaw diya o ni atong pasalamatan sad si Brother Tato Sotilo Dias Lower Kagkagan. Mga manin nahibaw-an ko nato nga nagamit og lanog nga mga trumpa diha karon sa atong programa. So Brother Tato, may buntag nimo og sa tanan ninyong mga buutan nga mga silingan diha og tanan taga Camotes Island ginaminaw. Diri sabta mga higala sa isla sa Bantayan, ato sang itunol ang mga pagpangumusta sa tanang taga Bantayan, diha sa Madridejos, Bantayan o sa Santa Fe. Good morning, no, diha sa diha sa Kaungkod. O niya, kumusta sa diha ang mga Opiasa da family, mga Almonicar family, mga pamilya sa mga Layos. O niya, kumusta mga Iscario family diha. O niya, kumusta sa ang mga De La Cruz family na Brother Jameson de La Cruz. Og sa tanan natong mga kahigalan o mga kaigsunan diyang naminaw, welcome ang tanan. Ato sang pangumustahon ang atong mga kahigalaan diri sa Bantayan, sa lungsod yun sa Bantayan. Gani diya sa barangay sa Baod, lanog na ang sound system ni Brother Eliseo Cordoba. Kumusta diya ang tiyong family o mga silinganan diya nga naminaw nining sayos kabuntagon. Mga kahigalaan sa kaigsunan na to diri sa Tikad, no, atong gipangumusta ang tanang taga Tikad nga nagpaminawan. O niya ngadto sad ni Brother Cotejo diya atong pasalamatan siyang sound system naglanog-lanog. O na dito sad sa Islas Tipayran to asad kang Brother Lucernas Senior. Salamat po kay Brother Lucernas
Nya kumusta ang tanan diyang naminaw bisan pa man diya Silagon, Dias Butiges, sa Doong og sa tanang sakop nga isla sa lungsod sa Bantayan. O niya diri sabta mga higala sa Santa Fe. Ato sang pangumustahon ng tanang taga Santa Fe nga naminaw karon. O niya kumusta sad ang tanang taga isla sa Hilantagaan, tanan nga taga isla sa Kinatarkan, diha sa Hibitngil Island. Kumusta ang tanang taga Malapascua Island og tanang taga Carnasa nga naminaw. Kamong tanan diha kinasingkasing nga gina-welcome sa ato nga tulumanon kini ang maayong balita. O ni atong mga suki diyang naminaw sab dinhi sa mainland Cebu. Lanog-lanog ni atong programa kay dunay mga lugar nga lisod abuton pero maabot labi na sa mga ibabaw sa kabungturan. Kumusta diya sa Magsaysay Balanban, atong gina-welcome ang tanan taga Magsaysay labi na diya sa mga Latayada family, mga born again na kanhi o niya sa ilang kanunay pagpaminaw sa ato nga programa, silang pagsunod, nakahimo sila og desisyon sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. O ni ato mga suking naminaw sa kabukiran sa Asturias, dias Tuburan, bisan pa madinis Tabuilan, kumusta ang taga Kabo Tabuilan, dias Olivo, dias Dalid, niya kumusta ang tanang taga Gipilakan, atong gina-welcome Kalumbangan, tanan diha kanyang naminaw, welcome ining sayo sa Kabuntagon. Atong mga kaigsunan sad diri sa Kalambua, no, atong pangumustahon diri si Brother Maning Masbang. Good morning ni Brother Maning. O niya diri sa Sab-a mga higala, atong pangumustahon si Brother Pipi Orsal. Good morning ni mo Brother Pipi. O atong mga suki nga naminaw diha karon sa Katmon, labinan lang Brother Mario Alquizar. Good morning. O niya good morning sa tanan taga Santikan, Agsuao, Katmon ug sa Bungyas. Kumusta ning mga komendador family? Kini sila kanhi ang bana Lee Minister. Karon sila kauban na nato. Tungod silang pagsunod, pagpaminaw, wala sila kagwanta, nangita ng simbahan. So good morning ng tanan. O niya atong mga kahigalaan o kagsunan diya sa Sugod o sa mga kabukirang barangay diya sa Sugod in Lanog kini atong programa. Diri sab sa Sugod mga kahigalaan, ato sang pangumustahon ang tanan taga Sugod nga nagpaminawan. Niya bisan pamilya sa kabukirang barangay sa Sugod, sa Bourbon, sa poblasyon, o niya diya sa Lao. Ato na pangumustahon si Brother Joseph Distora no Babos, no Brother Joseph, good morning nimo uban siyong pinilagang asawa, imong mga anak. So welcome sa atong programa. Kanya kumusta sa Mr. Jocelyn dia tanang taga Lao, kanya tanan nga taga San Jose, tanan taga Bundo, Bourbon. Kumusta mo tanan dia, no? Niya atong mga tigpaminawan sa diri sa San Jose, Bourbon. Kumusta lang Brother Amay Pitugoy ang family. Niya atong pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor sa Yan Trompa, uban siyang pinalanggang asawa, ilang makabataan o mga pinalanggang silinganan diya sa San Jose. Na Brother Rolando diya Villamor diya, good morning ninyong tanan. Niya kumusta sad ni Brother Rodicendo Noble diya Kamanggahan sa Kaguyong. Good morning Brother Rudy. Niya sa atong mga suking naminaw dito karon sa lungsod sa Tabugon, good morning sa tanang taga Tabugon. Good morning sa na Brother John Lobetania, ngadto lang ni Brother Joel Terana, Ma'am Ritsini, niya sa ilang pamilya o sa tanan nga taga Tabugon nga nagsunod. Bisan pa man ngadto sa mga Monteliano family, mga pamilya sa mga Ando. Niya diri tahigala sa diri sa Managasi, Tabugon. Good morning di ideas mga Romagos family, mga Elarcosa family, ngadtos mga Nano family. Niya good morning sad ni Sister Erenia Soliano. Good morning Sister. O sa tanan natong mga listener diya karon dapita sa Managasi, welcome. Diri sa mahigala salama, kumusta dayong mga Jordan diya family? Kumusta mo tanan? Tanang taga Ilihan,
tanang taga Kandangas nga nagpaminawan atong gina-welcome sa atong tulumanon. Unya diri sa Kaduawan mga higala, diha sa sitio Mahayahay, atong pasalamatan si Brother Bin Istor sa iyang trompa dihang gigamit. Brother Bin, may buntag nimo. O sa tanan natong mga silinganan diha nga naminaw karon, mga kaigsuunan, kamong tanan diha, welcome. Kumusta ang tanan taga Eden Care Group, no? Kumusta mo diha, ma'am, sir? O niya, kumusta sad sa mga Alicos family, ngatos mga Agua family? Kumusta sad ang mga Arrogante family? Mga Risoor, ngatos mga Dimapi o mga Coraldi family. So welcome ang tanan. O niya, atong pangumusta sad ang mga pamilya sa mga Alconten, mga Fuentes family, mga Tirana family, diya sa Kaduawan. Tanan nga taga Kaduawan karon nga naminaw, kutob sa naminaw diya, ato nga gina-welcome sa atong programa. O niya, makapadangat mo higala og mensahe, pinaagi sa pag-text, no? Text lang muna ako, aron ato nang mabasa ang inyong mga mensahe. O niya, padayon ta mga higala, ato sa ding pangumustahon karong buntaga ang tanang taga-barangay sa Libho. Niya, atong pasalamatan ang mga sound system na Sister Linda Kamain, Brother Lolito Ermac, no? Tanan diha taga-Libho, ato nga gina-welcome sa atong programa. Tanan nga taga Mabuli, atong mga silingan diha karon, welcome sa atong programa. O niya, pwede na makapadangat og mensahe pinagi sa pag-text. O niya, arisabta diri mga higala sa Kanagahan, medyo sa Kanagahan, na anad ng mga tao sabdiha sa pagpamati sa atong programa. O gani na sa daghan itong mga kaigalaan diya nga nakahimo sa pagpangalagad nga ito sa Ginoo. Samas pamilya ng Brother Ani Persilias, o niya ni Brother Lando Itang. Good morning. Sa anya atong pasalamatan ang tulo ka mga sound system diha nagtingog, kang Brother Bernel Katakis, nasad kang Brother Christian Vistar, o kang Brother Ani Persilias. Mga trompa na ang gipanggamit diin lanog kining atong programa mga kahigalaan. Okay, tanan nga mga suking naminaw sa Kinawahan, ato sang ipangumustan tanan ta Kinawahan. Ngadto lang Brother Jojo Kaayon, Sister Maridil, Brother Dick Arnel, Sister Nuralin. O niya ngadto sa mga uban pa dihang mga pinalangga natong mga kaigsuunan o kahigalaan nga wa nato ikamention. Welcome kamuntanan. Good morning sa mga pamilya sa mga Sumalinog, Dias Busugon. Nila ni Rose Sumalinog, o ban siyang igsuon sa no? Maayong buntag kaninyong tanan. O niya, atong mga tigpaminawan, diris barangay sa Takop, San Remigio. Labi na ni Sister Lumuntad, nga ato ng avid listener, atong sister. So, maayong buntag ni mo, Sister Lumuntad. O niya, atong mga tigpaminawan diri karon sa Dennis Lambusan, welcome ang mga Frasco family diya. Tanan diha natong mga brad og sis nga nagpaminawan. Good morning sa ni Brother Christian Lumio kog iyang family. O tanan na lang kayo di di nato ikamensionan pinokamong tanan mga higala. Welcome sa atong programa. Ato sa mga tigpaminawan diri sa Tambungon, daghantag mga kaigsunan diha, mga kahigalaan nga nagsunod, ato sang ginaabi-abi sa pagpaminaw sa atong programa, og atong gipahinumduman ang tanang taga-Tambungon og mga palibot nga barangays nga kung doon na tayo problema sa atong motor, nanginahanglan ta og motor parts, doola lang ninyo ang Advent Motor Parts. Sayo ng pangitaon kay Kilidanas Highway at bangyod sa public market sa Tambungon. Makita ni mo dihigalang Advent Motor Parts. Gipanag-iya ka na ni Sister Florida o Brother Remy Sigarino. Abri na sila gikan sa Domingo, kutob sa Adang Bernes. Alam mo antong Sabado kay sirado gina siya. Niya, kumusta diyan ni Brother Norland Pagal o iyang family? Tanan na itong makaigsunan diya karon. Atong mga kahigalaan nga naminaw. Welcome sa atong programa. Kumusta sad ang tanang taga-Bangkasan nga nagpaminawan? O niya ni Brother George Luna, uban siyang tok family.
mga ginsakupan sa barangay sa Bangkasan, welcome. Ato mga suking naminaw diri Karusmanyo. Naasan si Konsyal Elvis Peritos diya, mga Peritos family, good morning. Ato sa mga sinadhan, o uban pa nato dihang makahigalaan. Kumusta sad ang mga tigpaminawan nato sa barangay sa Look, San Remigio, kumusta ang mga Lopez diya family, Vargas, mga Ibanez family, o uban pa din natong mga pinalanggang kahigalang kaigsunan. O niya, kumusta sad ang mga Samson family, this proper San Remigio, ngatos mga Monteroyo family, mga Villa Puente family, niya, kumusta din mga Suson family, ngatos mga Likigan, mga Larga family, niya, mga Layon, mga Kabatanya family, o niya, ngatos mga Anciano family, mga Muraka family, tanan dihang naminaw sa San Remigio, sakop sa San Remigio. Atong gina-welcome mga higalag, makapadangat na mo karon og mensahe, text lang mo or di, pwede mong arimo mo message sigala sa atong Facebook. O niya, padayon ta mga kahigalaan sa paghatod nga na kanyos mga pagpangumusta. Adto ta sa Daan Bantayan, Mulok Sutag Layo, no? Kumusta din mga Dihito family diha sa Daan Bantayan, atong gina-welcome. O niya, ngadto sa mga Punay family, daghan mo kuning mga Punay diha sa Daan Bantayan. Gadi atong pasalamatan si Brother John Punay das Talisay sa yan trompa nga naglanog-lanog. O niya, kumusta diyang mga Miralles family, tanan nga naminaw diha sa Lanao. O niya, bisan pa man diha sa Kabangkalan. Good morning sad sa ato mga pads diha tanan, mga mads, mga brad og sis, mga friends, atong gina-welcome. Kumusta din ni Brother Domingo Bunukan, Doming Bunukan, uban siyang family, no? Atong gina-welcome sa atong programa. Tanan diha nga naminaw, bisan pa man diri sa Paypay, sa Nazareth, diha sa Bakhawan, niya atong mga suking naminaw diri sa barangay sa Anapog, Midilien, labi na diha barangay Daang Lungsod, Midilien, labi na nila Brother Edwin Goliamas, yang family ngadto sa mga De La Cruz family, tanan diha nga mga higala natong naminaw sa Daang Lungsod, Midilien, welcome. Niya ngadto sad sa atong mga tigpaminaw sa proper gyud sa lungsod. Niya, kumusta sa atong municipal councilor diha si Brother Raymond Olivar, kumusta din mga Langgido family diha, ngadto sa mga pamilya sa mga nilang Brother Felipe Soliera, anya ngadto sad nila ni Brother Alex Cañada. Tanan diha nga naminaw sa Midilien, welcome diha ang tanan. Dirisan sa dinhi sa 108 Midilien, mga higala. Ato sang pasalamatan si Brother Terbo Fabadora sa iyang sound system nga naglanog-lanog kanunay. So, salamat Brother Terbo, og sa tanan nga naminaw nato karon sa atong programa, no, diha sa Dayhagon, dabidas mga Malinaw family, welcome ang tanan. Kanya sa dili pata mo padayon mga higala, ngadto sunahan maminaw siguro sa taong awit mo atong tanawon ang mga awit mga higala nga atong play karon nga kabundagon. Mahinaot ko nga kining mga awit nga atong play mahimong panalangin sa matag usa nato, din ang mga mensahe makahatag kanato o giya sa pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Okay, ato ning pilion ang awit higala nga nindot nga pulos man nindot nga awit dinhi, pero ato ning pilion ang mga awit nga atong ipatokahan. Si Jesus nagtawag kanako, karon pagsunod niya matatag na.
Okay, nindot kayong awit higala, naghisgot nga hunong na sa pagtanaw sa uban. Kay makita nato ang kapakyasan. Ang mensahe sa awit, nagpahinumdom nato nga ang Dios nagtawag kanimo o kanako mga higala, nga muduol mo alagad ta kaniya samtang aduna pay panahon. O niya nagagda ang awit nga atong susihon ang atong kaugalingon kung naabata sa eksaktong pagtuo. Samtang nasusihan nato, ang awit nagdasig po nato nga padayon ta sa pagtanaw ngadto sa Ginoo. Tutok ta nga sa Ginoo, hunong ta pagtanaw sa uban. Nga naman kay kung adto kas uban magtanaw, basig maluya ka. Mawad-an kas kadasig sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo perfect mga higala. Siya mausay perfectong sumbanan sa atong pag-alagad kaniya. Dili ang imong pastor, dili ang imong giila diha nga leader sa simbahan, kay tao ra po na sila. Pareha ra po na nato naningkamot sab. Aron sure ang atong pagtuo adto ta tutok kang Ginoo. Ang awit nagpahinumdom nato ngadto gyud ta mo tan-aw kaniya. Dili ngadto sa atong isikatawo. Okay, mo padayon ta sa pagtunol sa mga pangumusta. Kumusta di ang tanang taga-Bugo nga naminaw karon? Diha sa Binabag ato ding pangumustahon ang mga pinalangga nato nga naminaw di ano tanan nga taga Binabag, mga Gabiana family, o niya mga Bersero, mga Ulingay family. Kumusta sa Brother Lino, Sister Perla karon naminaw, ato mga suking naminaw sab diri sa Takop, Brother Elmer Lacerna, Sister Bergie, maimbuntag yung tanan nga taga Anunang Sur, Norte, diya sa Lapas. Kumusta sad ang tanang mga kahigalaan nato diya karon sa Kabangkalan, maimbuntag sa Kabangkalan, Dakit, Bugo City. Labi na ni Sir Isagani Aratsya, ang retired Scout Ranger. Good morning nimo sir. Uban siyang pinalanggang asawa. Nanamday imong asawa no na uli na. So maayong buntag nimo uban sa imong tibuok panimalay. O niya, salamat sa imong sound system na nagtingog-tingog no. Good morning yung tanan. O niya, nga to sa mga Lipaw-Paw family atong gina-welcome. Ato sang gina-welcome karon sa Brother Alan, si Sister Amalia Bisabilia. Anya ngadto sa nila Brother Joseph Kimno or mga Kimno family. Atong mga brad diha og sis no sa Baas. Nya good morning sa mga Derder family ng Sister Merlin. Derder oban siyang mga anak, yang tanang mga apo. Good morning sa na Brother Pipe Orsal og yang family. Ngadto sa atong mga tigpaminaw didto sa Dakit, Bugo City, ngadto sa mga Humawas family, kumusta sa mga Baldosa family, ngadto sa mga pamilyas, mga Monyas. Good morning sa mga Pilayo family ng Sir Elmer Pilayo, yang family. Ngadto sa ni Pastor Hill Idoliberio. Good morning Pastor, oban siyang family. Yan Pastor Elias Coyo sab diri sa Kugon. Good morning Pastor, oban siyang family. O ni ato mga pinalangga nga tigpaminawan sa diha karon sa Udlot, no? Brother Sari, may buntag nimo. Naminaw karon na atay crusade nga karong gabi sugdan na to diya sa Tagasa, no? Attention diya sa taga-Tagasa nga naminaw karon diya sa Marangog. Naroy optical free clinic nga pagahimuon mga higala diha sa Seventh-day Adventist Church diha sa Tagasa. Karong buntag sugod na ang mga alas 8 siguro na sa buntag kung wa kuno sayop magsugod na ilang optical free clinic no diha sa Tagasa. Kung na mo'y problema sa inyong mga mata, inyong pananaw, so patsik mo dito kay marag nanay free eyeglasses po nga ipanghatag nganha kaninyo mga higala. Aniya karong gabi
mag-start po ang ato nga Health and Bible Seminar. Usa ka na kamapuslanon kaayong paghimo nato higala. Naay programa sa mga bata ng alas 6 sa hapon, mga kabataan nato dias tagasa atong ginaauhag no. Mga ginikanan ayla niyo tugutil na yung anak sa pag-adto dito kay daghan kay silang makuha mga advantages nga ilang makuha sa ilang programa. Naa sila'y mga story nga itudlo nila. Kanang mga story itudlo nila maghatag na lag mga moral lesson, mga nindot kaayong leksyon sa kinabuhi. Pagkahadlok nga tos Ginoo, unya pagkamatinahuron sa sigkataw o ngadtos ginikanan. Matgiyahan silag unsay maayong pagabuhaton. Tudloan sa silag mga maanindot kaayong mga kanta bahin sa Ginoo mga higala. Una nga, inyong makabataan, ay inyong pugni, kay sayo na ang ilang programa. Alas 6 na magsugod kada gabi. 1 week na siya, kutob na karong Sabado sa adlaw. Okay, Bernes gabi gina mahuma na lektura o niya daan ng Sabado sa buntag, kutob sa unto diha sa simbahan. O niya, atong mga hamtong sad nga mga ginikanan, mga batanon, pahimuslan na to kana sa lecture may tungod sa maing panglawas. Mga pahinumdom ka na to sa sikrito nga angay natong pagabuhaton aron mabat na nato ang maing panglawas. Unya unsaon nato paglikay sa mga sakit. Kaya nabitay ginaingon sa sultihan nga it's better to sana nga pagkasulti nga labing maayo kuno nga likayan nato ang balatian kaysa magsaligta nga daghan tag kwarta nga ikapatambal. Anang gingon sultihan nga prevention is better than cure. Ang paglikay labing maayong himuon kaysa magsaligtas tambal mga higala. Muna nga matagabi diha na ay mga nagkalinlain natong mga lecturer mahitungod sa panglawas. Gani na ay mga lektura sa diha ugma sa gabi marag na diha si Dr. Conila Lubitania nga muhatag natog mga pamaagi, mga pahinumdom sa pag-amping sa atong mata. Kay muni bintana sa atong lawas makakita tasong palibot, mahimutang magbalipayon sa dihnatay pananaw niya. Unsa ang pag-amping ani? O naay mga tips nga iyang ihatag kanato. O ni alang sa mga kabatanunan sab na ay mga informasyon mahitungod sa maing panglawas labi na sa makadaot nga mga bisyo nga ginahimo sa mga batanon karon. Ang mga bisyo makadaot unsay makadaot anang smoking o ni about sa drugs mga higala. Napo diya si Corporal unya karong Huwebes Warren Kugal usapon siya sa lecture na to sa kuan mahitungod sa drugs. O mga 15 to 20 minutes unya uban pang mga gabi na ay mga lagkalinlaing mga lecturer nga inyong madungog mga mapuslanon kaayo ang ilang ihatag nato nga mga kasayuran mahitungod sa maing panglawas ug unsaon pag-amping ani. Muna nga anha gyud ta kada gabi o niya kada gabi na gyud tay madungog bahin sa maghisgot ta og pulong sa Ginoo. Kay importante na ang pulong sa Ginoo higala nga atong misgutan ingon na kita mga Kristiyanos. Unya ang Biblia usarman matagabi ato na misgutan ang pulong sa Dios kun unsay mga butang makuha nato sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa munang pahimuslan nato na ang atong programa mag-start na karong gabi ayaw na ni sipyata mahigala kay naasad tay mga madawat nga mga premyo ni ana no. So start karong gabi adto ta didto magkita-kita ta didto kay usa sab ta higala sa magdumala sa mahitungod sa paghisgot sa pulong si Ginoo. Okay, padayon ta sa atong pagpangumusta, atong ipangumusta ang tanan taga Libertad nga naminaw
tanang taga Syukon, bisan pa man diri na Ilon. Kumusta ang tanang taga Upper na Ilon diya sa Simbuwawan? Kumusta ding mga Lipon family? Ani ngadtos mga pamilyas, mga pioneers, mga pamilya sa mga hilig. Nya kumusta sad ang mga Ritoya family, mga Clamunti family, ato sang pangumustahon karon ang mga Bulambaw family. Nya kumusta sad ni Sister Leoning Damayo diha sa Daplin, Magnaro Daplis Baybay siya ron. Sister Leoning, may buntag nimo. Oban sa imo mga sakop diha sa Panimalay. O diya, kumusta sad ni Brother Johnny Alboro? Brother Johnny, good morning. O diya nga ni Brother Frido Sarsaliho. Oban sa iyang imong pinalangga diyang asawa karon, imong mga anak, kumusta man tanan? O niya atong mga kaigsunan no dias na Ilon. Kumusta diyang mga Berdida, mga Canales family? O niya ngadto sa mga pamilya sa mga Mulihon. O niya ato sang gipahinumduman ang atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga kon pananglit mahigala doon na tayo plano nga magpabuhatag mga grills or mga roll-up ba o niya accordion door ba, uban pa nga mga sliding doors, uban pa mga estilo higala. Among i-recommendar ninyo, doolan ninyo ang Jorets Roll-Up Services nga naa ka na nahimutang sa Panabilan na Ilon, Bogo City, Cebu, nga pinag-iyak na sa nagtiayon Ritzel of Jodito Molihon. Sa gihapon, abli na sila gikan sa Domingo, kutob sa Adang Bernes. O niya ato sa pangumustahon ang tanan taga-gairan nga naminaw karon. Good morning niyong tanan. Good morning ni Tia Wing diya ng Engineer Katayas. Good morning diya sa Escalona Street. Diha sa New Public Market no atong pangumusta di atong makigsunan nga nagapaminaw, nagamonitor sa programa karon. O niya ato sang gipahinumduman atong mga pinalanggang matigpaminaw dinhi sa Northern Cebu. Nga kon pananglit adun tay plano mga higala sa pagpatsik sa atong panan, atong mata kanang hinahanglan siguro tag mga kibido tungod kaduna na problema. Doola lang ninyo ang Icons Optical Clinic nga naa ka na nahimutang sa katong daan nga land bank ng siyudad sa Bugo. Buntawag na din Icons Optical Clinic. Aniya pwede na nga inyong anhaon higala sa adlawng Bernes kutob rapod gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlawng Bernes. Aniya alas 9 buntag hantos la 5:30 sa hapon, walang ilang office hours mga higala. Aniya nasa branch sa San Remigio, kilid yun sa highway atbang sa Friends. Makita din Icons Optical Clinic. Dola niyo higala. Aniya ang ilang pagsik sa tong pananaw computerized gina siya. Manang sure yun matagaan og eksakto nga grado nga gikinahanglan sa atong pananaw. Dola ninyo ang Icons Optical Clinic. O niya, pwede sa darimos iyang mama. Kanang karaan, optical, ilado nung kaya na ang Biraki Lobitania Optical Clinic nga gipanag-iya ka na ni Doktora Hining Biraki Lobitania. Pwede sa ito mo ka Doktora Love diha sa compound ni Dr. Dipon diha siyang laboratory. Makita nyo diha ang Love Optical Clinic, so mahimo sa ato mo dito higala. O ni atong mga kumusta di no ang mga Makipig family? O niya ngadto sa mga Pamilara family, mga Piapi family. Good morning sa nilang brother Andy Nubal. Good morning sa mga pamilyas mga Nubal o uban pa natong mga brad og sister diha sa barangay Kayang no, lanog-lanog na atong programa sa Kayang. Good morning sa tanang taga Don Pedro nga naminaw sa atong programa. Welcome kamo sa atong tulumanon ning sayos kabuntagon. O niya atong mga Bible students sab dinhi sa Santo Niño.
ngadto sa mga pamilya sa mga sinangguti diha nga naminaw. Naron si Brother Michael de Aulahi, iyang pamilya nga nagadawat og Bible study. So karon tingaling human dris broadcast, Brother Michael mo diretso kog anak diha aron human day atong Bible study kay busy tarong adlaw higala preparation sa atong crusade diri sa Tagasa, no, pagahimuon, kay magandam ta alang sa crusade, mga kagamitan nga gamiton alang sa krusada. Muna nga human diri mo diretso ko diha sa inyo, Brother Michael, alang sa Bible study. Okay, ato din gipangumusta sad karong buntaga si Sister Jicres. Sister Jicres diri sa Tulibaw nga ato sa nang Bible student, madasigon sa na nga nagatuon kanunay sa pulong si Ginoo. Nialang sa atong mga suking naminaw, kung naghando mo higala nga motuon sa pulong sa Dios, pwedeng mo text mo diri nato aron ato nang masabutan ang oras nga kanang available ninyo ba nga oras, o niya available sad namo ang oras, makasabot unsang orasa. So text lang mo, pwede sad atong mo text ka Brother John sa mga schedule alang sa Bible study. Kay sa mga lugar pabor niya, pwede siya lang uslas Brother Isaw mo dumala. Sa mga dapit pod nga pabor sad nako, pwede ako rasad mga higala ang mohandol alang sa Bible study, no? So sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome nining Cheos Kabuntagon ni ato pangumusta ng uban ng mga district pastors sa dito sa Bantayan Island. Tuwa dito si Pastor good morning, no? Diha ni Pastor Arnel Paalisbo. May muntag ni mo Pastor Arnel. Aniya ngadto sad sa Kinatarkan si Pastor Arman Andrade. Aniya Pastor Noe sad pagunsan diri sa Taboylan. So good morning yung tanan. Aniya diri sa Danao area, Pastor Edwin Barcinas. Kumusta mong tanan? Aniya hapit nagkaduol na ang Mega Crusade nga pagahimuon dinhi sa siyudad sa Bugo. So nagkadoon na karong bulan sa October na, himuon ang gitawag og Mega Crusade nga ginasuportahan kana sa 5 ka mga distrito, gikan sa Balanban at sa Taboylan, o niya distrito din sa Bugo, distrito di Asdan Bantayan, distritos Kinatarkan o district sa dito sa isla sa Bantayan. Nagkaduol na. Naot pa nga ato nang suportahan aron sa ngunian na daghang makatawhan nga masayod mahitungod sa pulong sa Ginoo. Okay, mga higala, mahimo nga padangat mo og mga mensahe, pwede nang padangat mo kay ato nang sugdan og basa atong sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga ipadangat dinhi sa atong tulumanon. Pero sa dili pa ni aunay atong idalit nga kanta mga higala sa halayong yuta. Sa halayong yuta, adunay puluyan, ang Biblia kanato nagsulti. Walay kagulanan, bisan ka sakit man, ang tanan way pagkaluoy.
way pagkadaan. Matahong puluyan ni Jesus gianda, walay bagyo ni Onos dito. Ang mga dalan, lunlun munawan, ugag at laway pagsalub. Matahong puluyan ni Jesus gianda, walay bagyo ni Onos dito. Ang mga dalan, lunlun bulawan, ugag at laway pagsalub. Ugag at laway pagsalub. Okay, ato na ning basahon mga kahigalaan. Atong nakita din si Brother Elmer Trajano Baclayon Lacerna. Happy Sunday morning. So happy Sunday also Brother Elmer. Kumusta man karon, asa man ka na ka Cebu City? Anya niya sad si Dr. Konkon Lobitania. Good morning Kuya Libe. So good morning Doc. Anya niya sad si Alan Auman. Good morning sa tanan nga nagapamati sa programa. So good morning Brother Alan Auman. Di pagod siya mensahe, asa man Brad si Brad John o si Brad Isaw. So wa ko kahibalo kon asa ron sila. Wa man nakatungha kay uwan masagod to kagabi hantod nagbuntag uwan mga higala karon okay na maayong panahon. Pero ako kahibalo nganong wa sila diri karon. O niya di pagyoy mensahe gikan di ay Brad sa Dalipi, Kawayan, Masbate. Okay, salamat kaayo Brother Alan no, auman sa Dalipi, Kawayan, Masbate. Niyasan si Brother Joseph Kimno, mayong buntag usab diha kaninyo sir. Brother Isaw og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Mayong buntag sa tanan nga makahigalaan og mga kaigsuonan. Kita mapasalamaton kaayo sa kanunay sa ato nga buhi nga Dios. Nga sa diin nga paagi siya nagalugway pa sa atong mga kinabuhi. Saan to? Okay, nagalugway siya sa atong mga kinabuhi gani sa atong paghikatulog sa kagabion o gibantayan o giubanan kita niya. Dalaygon kayo ang ato nga buhi nga Dios nga nagatiman kanato sa kanunay sa Salmo 3:5. Salamat sa pagbasa sir. God bless to your program. More power. Okay, niapod si Sister Phoebe Pasyol, ato ning sister. Good morning Brother Libby og sa tanan nga naminaw karong buntaga. Naminaw mi sa Lasyon, Cebu. More power to your program. God bless. Abi na ko tuna ka sa Botuan Pave. Kamo si Do Pablo. So good morning yung tanan no, uban nila ni Esther Papijin dia. Alam Brother Jason dia, GR, and Justin dia. Og sa tanan dia no, nando Pablo. Good morning yung tanan dia sa Lasyon nga nagapaminaw sa ato nga programa. Niya sad si Joderet sa Mulihon dito, sila Spads dito ni. Good morning niyo Pads, good morning. Niya po si Rokisa Marabi. Good morning Kuya Libby. Musta naman ang imong kagwapuhon karon? Pabilin yapon si Rokisa Marabi. Niya si Abner Barrientos. Abner Barrientos, good morning Brad Lib. Watching from Alboira, Leyte. God bless. So salamat kayo Brother Abner
sa imong pagmonitor sa ato nga programa. Ani ato ning tanaw ning uban nato nga mga nag-like og nag-heart niya si Celerina Pilones, Tomailo Linad Owaik or Otsia. Ani pod si Ninjin Jazz, Dina Mansalay, Juderich Mulihon ditoy, Niljon Bersero, Reniboy Ampong Perez, Jemuel Dequeno Laluces. Niya pod si Phoebe Pasiol, Auman Alan. Niya pod si Markim Egot Gomez, si Bernadette Aplacador, Edwin Iscario, Anaclito Lucerna Sr., nasad si Abner Dualio, Jolian Piasidad Mata, Analisa Arabis, Rokisa Marabi, niasad si Ariel Kababan, El Nidia, Elmer Trajano Baclayon Lacerna, Jimer Reyes. Okay, thank you kaayo no sa inyong kanunay nga pagsunod sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato pa ning tanaw ning balik ta sa pikas nga screen. Anya niya pod si Ma'am May Barido Coyos. Good morning to all and God bless. Good morning ma'am. Kauban ni Pastor Diag inyong makabataan. Anya adto ta mga higala ato ning lilion makadiyot no kini niya sa tong cellphone. Mayong buntag Bradley, Brad John. Nagsulo ko ron diri wa pag yun maabot atong kauban wa ko nahibaw og maari ba to kay wa pa man yun dinhi. Lagmit ani solo gini hantod mahuman. Nya mo greet ko sa tanan nako nga mga kaubanan sa SDA diha sa Medellin. Musta mo ni Brad Alex Cañada og ni Konsehal Raymond Olivar. Mayong buntag Konsehal, God bless ninyong tanan from Felipe Solera sa Lamintac Norte. Okay, good morning no sa tanan taga Lamintac nga naminaw karon. Okay, Brad, wala na si Duterte nang gawas tasab ang tanang kriminal mopatay og mga tao og tanang mga sagbot sa atong katilingban, kuyaw og delikado na sab ang atong palibot. Amping lang yun. Okay, ni pa itong basahon niapod sa gikan sa Ormoc, no? Gikan sa Ormoc City. Sila si Sister Philly Disor. Maayong buntag pag-usab, Kuya Libby. Pwedeng pakiplay ko sa song Palandunga. Salamat, Kuya Philly Disor ni. Okay, no? Anya, ato paning tanawon higala ni pagid siya mensahe. Ato ning tanawon na-share by request nga awit nga Palandunga. Okay, pakigreet Kuya og belated happy birthday sa akong pag-umangkon si Richel Pining Buhol, nag 18-year-old na siya kagahapon. Salamat Kuya, gikan ni Philly Disor. So salamat sa pagpadangat sa mensahe niya. Ato ning tan-awon mga higala ang iyang awit nga gipangayo no ato ning pangitaon usa naguluhan kini og Palandunga. Ato ning tanawon ato ning tan-awon kini iyang kanta ni aba ni okay, ato ning tanawon mahigala ni ato oy Palandunga no. Ato ning sulayan pag tan-aw. Okay. Dira nakaplaga na nato mga higala. Ato ning i-play ang awit nga naguluhan Palandunga gikan kining awit gipangayo sa gikan sa Ormoc no. Okay, morning awit higala Palandunga.
Okay, adto ta higala to ni Lilion pagbalik no ang screen. Atong nakita dinhi si Jemuel Dequino Lalusis. Good morning kapaglaom. Watching from Campurog, Villabalite, request ko kanta brad. Naguluhan nga higala by Soul Seeker. Thanks brad, God bless. Okay no. Ano ay request nga kanta higala nga ang title sab ingon dinhi nga higala. So ato sa ni gihapong pangitao no ni abaning kantaha kaning awit nga higala. Okay. Okay, ato ning tanawon mga higala. Nira ato nakita ang kanta nga higala. Okay no. Karing kanta nga si Sir Espinido mo'y nag-awit ato patukar kaning kantaha. Sir Espinido ni. Gala, imo banggi pa malandong Tuloy anan nga langit nun Ilabihan gyud ka taong Nagiandam alang lang sa magpagong Higala, ayaw na paglangay-langay Ang tanan nga magsulay Padagko ug gagmay Ang tanan isalikway aron di ka magmahal Mga higala, karot mo balik na ta Sa
So mopadayon ta higala sunahan ato ning balikan sa pagtan-aw ni apay mga mensahe ato nakita dinhi. Ni apod si Noipi Moreno. Brother Moreno ni diha sa dinhi sa Look, no, Barangay Look. Good morning, Bro Lib, og sa tanang naminaw kapaglaom to place. Shout out ko dapit sa Baybay Liti, Caridad, tanang SDA Sarco family og ni Pari Otik sa Nico. Imo dining kaila si Brad Otik sa Nico, Brother Moreno, og sa Punpunan, Montibon family. Salamat sa pagbasa, bro. God bless us all. Salamat po, Brother Moreno. O niya pag yun si Brother Abner Barrientos. Ako request, Brad, Libi Salapi o Bulawan by Rix Apa. Okay. Salapi daw o Bulawan mo iyang request, no? So ato rin tanahon og naabay Salapi og Bulawan mga higala. Kay gwa gani Salapi, Bulawan lang. Okay, Salapi. Salapi og Bulawan. Ato ning Salapi. Okay, Salapi o Bulawan. Dira, ito nakita diri gala. So, ato ning i-play karon ang Salapi o Bulawan. Suon ko, kumusta na ikaw?
Okay, arita higala sa mga class na rin siguro nga request ato tas pagtubag sa pangutana higala, kining awit nga nagsaad nga mobalik. Ato ning play kining awit, no? Mahina ko ta higala kining mga awit nga ato nga gipang play karon, gipang request. Mahimong ta kining mapuslanon sa tagsa-tagsa nato ka makinabuhi. Okay, nirang awit higala nagsaad nga mobalik. Ug nagsaad siya nga mobalik, unya dadon kita dito sa langit. Dito aranan kang ulanan,
siya nga mubalik. Unyadanon kita dito sa langit. Dito walanay kagulanan. Lulod kalipay way katapusan. Ug nagsaan siya nga mubalik. Unyadanon kita dito sa langit. Dito walanay kagulanan. Lulod kalipay way katapusan. Lulod kalipay way katapusan. Lulod kalipay way katapusan. Sarap na Okay, atong taga-Andes Balirisaw sa og higayon no kay naabot Balirisaw sa paghatod na kanyo og hamubo nga mga pagpangumusta Balirisaw. Okay, Okay, daghang salamat Brother Levy. Alang lang sa tanan ng gapaminaw ng gasunod nini itong programa. Welcome, welcome mga kaigsunan o mga kaigalaan o maayong buntag kanatong tanan. Brother Levy. Okay, atong tanaw ni nakita nito si Brother Jakes Sumalinog. Good morning. Salamat kayo Brother Jakes sa imong paglantaw karon ginanukad gikan sa Dumaguete no, maayong gabi maayong buntag dias Dumaguete. Okay ni si Celerina Pelones, Noype Moreno, Perlita Hilig Rosasinia, Jakes Sumalinog, Richel Suwan Hilig Verdida. Ano na po si Ninjin Jazz Tomailo Linad Uway, Niapos Dina Mansalay, ato pong nakita din si Vina Ina Guapa Buratso Otid, anya niya si Lovely Dehitos, Jared Espelita Alcordo, anya ato sa nakita din si Zeneth Roigas Alburo, Anaklito Lucerna Senior, as Edwin Iscario, Bernadette Aplacador, Emily Aranita Clavis, May Barida Barido Coyos, Miar Kim Egot Gomez. Anya mo ni ato mga nakita higala, anya mo ato ta sa pagpadayon sunahan atong hiyon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Okay mga igala, magampo kita amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios nining taknaas kabuntagon, ikaw among gipasalamatan sa paghatag og preserbar sa matag usa namo kamong hinulaman nga kinabuhi nga nakadangat among kinabuhi ninisab nga panibag-ong adlaw sa semana. Nining taknao Dios, magahimo kami sa pagpatalinghog sa imong mga bilin ng pulong. Kami nagahangyo diha kanimo, ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo o labi na sa mga nagapaminaw karon nga sa ilang pagpaminaw Dios, pinaagi nining programa ha mapatalinghogan imong pulong ilang masabtan. Magapanalangin ka sa tanan nagapaminaw karon nga mga pulong mapatalinghogan dinhiya sa kanginan, mahimo kining mapuslanon sa kinabuhi ug dili mahimong kawang o Dios nga makahimo kinig giyas matagos sa nga madulog mo alagad diha kanimo. Salamat nga ikaw mutubag maghatag sa mga pagampo, pagadawaton namo kini tungod lamang ang Kristo Jesus ng manluluwas. Amen. Okay, di tabagdugay higala matuta sa ato nga atutas pagtubag sa pangutana nga atong tagdon karon. Karong buntaga dunay duha ka pangutana nga ato nga hisgutan mahigala kay mamaor man gud ni na pangutana. Ang una, gitugtan ba ni Kristo muwali ang palahubog? O ni Pilimiro, gitugtan ba ni Kristo ang nga muwali ang palahubog? Ang palahubog magwali. Kanya sunod, kamo nagpakamatarong mo labaw pa ni Kristo. Ano sabi ito? Nagpakamatarong po sa Kristo?
Ingon ni kamo nagpakamatarong mo labaw pa ni Kristo. Kay si Kristo gani nagbuhat man gani siyag bino ga ipainom sa mga tao. Okay, salamat no mo ni pangutan duha ka buok. Nagisgot mahigala og ilim ni makahubog. Una nagisgot nga gitugutan ba nga magwali ang tao nga palahubog. Anya sunod nagpakamatarong mo nga labaw pa kay Kristo kay gani nagbuhat man si Kristo og bino niya gipainom niya sa mga tao. So mo ni Brother Isaw ang aton tukion karon. So doon landay mga 30 minutos nga nabilin sa tong oras taas-taas ni atong naiban ganihaygal tungod kay dunay daghan nga mga request nga mga kanta no. Atong gihatag pod ang mga request para di sad ta magmahay. Unang mutubag si Brother Isaw o niya akon tapuson mahigala. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother Libby din ato sab nga pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa maong pangutana. So ngadto ta i-generalize nato mga kaigsunan mahitungod niining ilimnon or sama sa gibuhat ni Kristo nga atong mabasa sa Biblia nga nagbuhat siya og bino ato gyud nga timan-an nga dunay duha ka klase sa bino. Gitawag og fermented wine og unfermented wine. Nining atong panahon karon mga kaigsunan dili na ta kakita og kini ang gitawag og unfermented wine. Kay kasagaran ron mga fermented wine na gyud mga makahubog nga ilimnon. Kung sa kapanahonan ni Kristo naghimo siya og bino sa panahon sa kasal, mga kaigsunan, kadtong iyang gihimo dili man to makahubog. Pero ang sa ato ron nga kapanahonan fermented wine fermented wine naman ni karon nga mga bino nga makahubog. So ato gyud nga timan-an nga sa balaan nga kasulatan wala tay makita ni mabasa nga ang balaan nga kasulatan nagdasig sa atoa nga moinom tag makahubog nga ilimnon aron maghubog-hubog ta. Kundili atong makita dunay mga bersikulo nga naghisgot nga si kini ang tinun-an sa Apostol Pablo nagsugo nga moinom og bino dili aron nga kini ang maghubog-hubog kundi tambal to sa Kristiyan or sa panuhot mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay kasagaran baya mao ni ang gamiton nga rason nga gitugutan nako no pero wala ra ba gyud. Kay katong butanga nga gisultian nga paimnon og gamayng bino dili to aron nga maghubog-hubog kundi aron tambal sa sakitstian mga kaigsunan og mga kaiglaan. So bahin ining bino or ilimnon nga makahubog dinhias balaan nga kasulatan wala gid tay makita nga nagadasig nga nagatudlo nga okay ra ang maghubog-hubog or ang moinom og ilimnon nga daghan nga makahubog mga kaigsunan. Kung imong basahon og lantawon ang senaryo nga gihisgutan sa Proverbio kapitulo 23, 29 hanggang 32 mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ingon ani ang senaryo nga atong makita nga gihisgutan dinhiya nagingon kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagkabingkil, kinsa man ang may pagbagolbol, kinsa man ang may mga samad sa walay gipasikaran, kinsa man ang may kapulas mga mata. Sa 30 nagingon, mao kadtong magapabilin sa pag-inom og bino kadtong magapanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino. Kung imong tan-awon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang rason nga ngano nga mahitabo or ang epekto sa bino nga makahubog sa kinabuhi sa tao, ang mahimong epekto problema gyud mga higala og mga kaigsunan. Kay ngano man unang-una magmaoy or kining mag-wild o nya magkakontra na noon, managkabingkil na noon og ang silingan o nya bisag unsan lay mo litok sa baba o nya kung imong lantawon maapektuhan usab ang imong panglawas mga kaigsunan mohatag or modulot og sakit mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon ang bino
wala gay maayong butang nga maihatag sa tao, mga kaigsunan og mga kaigalan, panahon nga kita maghubog-hubog. Ang ihatag noon nga benepisyo mao ang problema. Kaya nga naman, instead noon nga ang kwarta para sa pambugas, nahimo og nahurot noon sa paggastos ilimnon. Away ng banag asawa. Kung imong lantawon, ang kwarta unta nga alang para sa imong pamilya, imo hinoon nga gahin sa paggasto sa ilimno makahubog, wa na kay hatag sa imong pamilya. Panahon nga mahuwasan kas kahubog, unsa may mahitabo. Problema ang imong atubangon, mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Gawas nga naapektuhan ang imong lawas, naapektuhan pa ang imong pamilya, kay ang kwarta nga gigamit nimo alang man unta kadtos imong pamilya. Inahinoon nga ang kwarta or salapi nga imong gamiton aron igasto dinhaa sa ilimnon nga makahubog, mga kaigsunan ug mga kaigalaan, ihatag hinoon na nimo or imong isuportas imong pamilya, dili kay isuportas imong kaugalingong gusto nga wala man nay kapuslanan in taon, mga higalag maigsoon. Mahubog ka karon, pagkaugma wala na, unsa na may resulta. Kung atong padayonon ang 31 32 nag-ingon, dunay tambag nga ato makita dinhiya nag-ingon, dili ka magtan-aw sa bino kini kung kini magapula, kung kini magapangidlap sulod sa kupa, sa diha nga kini magaagay nga mahapsay, kaysa katapusan kini magapamaak sama sa bitin og muikos sama sa udto-udto. Nan kung imong lantawon, mga kaigsunan og mga kiglaan, duna gyoy butang nga gitudlo nga unta dili nato buhaton, mga kaigsunan og mga kiglaan, kana bang lantaw pag kiningkuan anang mga ilimnon nga makahubog. Kay kining ilimnon nga makahubog, mga kaigsunan ug mga kiglaan, makadaot dis atong panguna-una, makadaot sab sa atong panglawas, lahi or sa lain bati og epekto kinis ato nga panglawas. Og ato nga timan-an, ngano nga ingon ani man, mga kaigsunan, ang pagtudlo sa balaan nga kasulatan. Tungod sa rason nga kun atong susihon og lantawon, mga kaigsunan og mga kiglaan, kining atong lawas buhi kini nga templo sa Dios. Akong sublion, kining atong lawas buhi kini nga templo sa Dios. Dunay daghang mga tawo karon nga nagkinabuhi nining kalibutan na nga wala pa masayod nining mga butanga. Pero karong kabuntagon kamong nagapaminaw, dili na kamo inosente nining mga butanga bahin niini, nga sa diin kining atong lawas buhi daini nga templo sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong lantawon, mga higala og mga igsoon, kung ang lawas nato buhi nga templo sa Dios, gikinahanglan nga ato ning pag-aampingan. Gikinahanglan nga likayan nato ang pag-inom og mga bino or mga ilimnon nga makahubog, kay duna ni bati nga resultas atong lawas, mga higala og mga igsoon. Kung atong tanawon ang unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17, ingon ani ang gisgutan, mga kaigsuunan og mga kaigalaan, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios, og nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo? So ato gining timan-an nga kining atong lawas buhi kini nga templo sa Dios, og dinhi nagapuyo ang Espiritu sa Dios sulod sa ato nga lawas, mga kaigsuunan. Kung atong padayonon ang 17 nagingon, kung adunay mo laglag sa templo sa Dios, timan nato, kung dunay magdaot ba, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan og kanang templo mao kamo. So kung imong lantawon og susiyon, kung dunay mo daot sa lawas, kining lawas nato kung atong pagdaoton, ang gisulti sa balaan nga kasulatan, kita usab pagalaglagon sa Dios. Mga kaigsuunan og mga kaiglaan, inyong nabati og nadungog nga sa diin kining atong lawas buhi kini nga templo sa Dios, og gikinahanglan nga ato ning ampingan diha sa pag-inom, diha sa pagkaon,
himuon nato nga ang makahimo nga atong gikaon o giinom makaayos atong panlawas og dili makadaot aron nga dili madaot usab ang templo sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan. So mga rason nga no nga ang balaan nga kasulatan nagtudlo sa atoas pag-amping sa atoa nga panglawas, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Muna nga sa balaan nga kasulatan wala tay makita ni mabasa nga naghatag og authority nga maghubog-hubog or moinom tag ilimnon, mga kaigalaan og mga kaigsunan. Kung atong lantawon og susihon ang gipamulong sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hanggang 10, mga higala og mga kaigsunan, ingon ani ang atong makita nga nagingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilawason o mga tigsimba og mga Dios-Dios o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. So kung imong lantawon, mga kaigalaan og mga kaigsunan, niining bersikulo imog yung makita og mabasa litra por litra nga ang palahubog dili makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit. Nan karon, mga higala og mga kaigsunan, kitang tanan gustong moadtog langit, pero taliwala sa atong kagustuhan wa man sad ta mobuhat og butang nga para langit tungod kay nagpabilin magyapon tang nagpalahubog. So karon panahon nas pag-usab og pagbag-os imong kinabuhi nga gikan sa pagkapalahubog, gikan sa pagkamasinupakon sa kabubuton sa Dios, ngadto na, mga kaigsunan og mga kaiglan, sa pagbag-o pag-usab nga moduol mo alagad kita sa Dios. Kung atong tan-awon ang ikadang pangutana, okay ra ba nga musangyaw sa mayong balita ang palahubog, mga kaigsunan og mga kaiglan? Dili gyud na matawag og okay. Kay nga naman kanang pagbuhat og paghubog-hubog supak na na sa kabubuton sa Ginoo, mga higala og mga kaigsunan. Ang imo palanggayng binuhatan nahimo ng bati nga mensahe sa kadaghanan, kay nga naman ikaw mismo sa imong kaugalingon naghimo kag pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, naghubog-hubog ka nga ang paghubog-hubog supak na sa kabubuton sa Ginoo, mga kaigsunan og mga kaiglan. So kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang paghubog-hubog dili gid na okay, og ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mahitungod kang Kristo dili sa gid na okay nga hubog ka, mga kaigsunan og mga kaiglan, kay pagkabati ba di ay nga mahimo kang magwawali nga hubog man ka. So kung imong lantawon og susihon, mauning mga butangang angayan natong pakisayuran, mga kaigsunan og mga kaiglan, nga sa diin dinhiyas balaan nga kasulatan ang gitudlo dinhiya mao ang paglikay or ang pagdili pag-inom og mailimnon nga makahubog, mao ang pagginiang pag-usab og pagbag-os atong kinabuhi gikan sa pagkapalahubog ngadto na sa pagkamatinumanos kabubuton sa Dios nga mga lagad kita sa Dios, mga higala og mga kaigsunan. So salamat higala sa imo ang pagpadangat sa maong pangutana. So alang pas paghatag og duga nga pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, dengan salamat Brother Isaw. Adto ta mga higala balik sa pangutana ato ning basahon ang unang pangutana. Mahitungod gihapon sa ato nang guning gitingog ning pangutana kay mao-mao ra man gud ang tunada sa pangutana, no? Na gitugutan ba ni Kristo mawali ang palahubog sama ng anasimbahan magwali mani sama anang mag-crusade magbuhon sa man kay resulta mahigala ni atong palahubog or hubog nga nagwali di magkadimao ang iyang mensahe. Importante kanang tin-aw ang imong unahuna, dili kay nadaot sa ilimnon, kay unsa may maayo nimong pagtulunan nga imong ikahatod ngadto sa maminaw kung nagwali palahubog. Unya ikadusad kanang pagkapalahubog gikondenar na sa Biblia. Daghang mabasa natong verse Biblia nga nagtug-an nga ang palahubog di makasuod sa langit.
Likado kay na. Oh, ato nang basahon ra gud sa Galacia kapitulo 5 niya gisulti ni dinhi ingon higala nga nag-strike mino o kanabang sakit nga tubag. Ang Biblia lang atong pasabton, atong patubagon. Nagiuni ni ang Galacia 5:19-21. Og dayag kayo ang buhat sa unod nga mao kini paghihilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat mga dinumtanay, mga pakigbingkel, pangabubho kapungot, iyayahay sinupakay pundok-pundok, kasina, hubog-hubog. O klaro niyo sa 21. Kasina, hubog-hubog. O diyaka, bahakhak, og mga butang maingon-ingon ni ini, pasidanaan ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili magapanunod sa ginharian sa Dios. Di ba kaadto? O niya, nagwali siya, palahubog siya. Maingonan siya nga, follow what I say. When siya ayabog, hubog-hubog niya, siya hubog. Follow what I say, but don't follow what I do. So, pag-ipikto siyang mensahe. Ano nga magwali gani, dili gyud palahubog. Kinahanglan nga ang nagwali iyang unahon pagdisiplina iyang kaugalingon. Sunod siya kung unsa instructions Ginoo aron mahimo siya nga epektibo mahigala. Niya sunod nga pangutana, kining pangutana nga nagingon dinhi nga kamo nagpakamatarong mo labaw pa kay Kristo. Wala ay malabwan pagutos kining Hesus. Siya may sumbanan sa pagkamatarong mga higala. Naingon din si Hesus Kristo gani nagbuhat man gani siya bino gipainom sa mga tao, tinuod na. Munay unang milagrong gihimo ni Hesus didto sa kasal sa Kana. Gahimo siya bino. Anya gipainom niyo sa mga tao. Ato ragong tan-awon Biblia be. Atong basahon ang sugilanon. Makita kana diha sa Juan kapitulo 2. Juan 2 unya atong sugdon sa 1 aron masabtan nato ang sugilanon mga higala. Mao ni nahitabo 2 unya bersikulo 1. Atong tanawon. Ang title ni ang kasal sa Kana. Og sa ikatulo ka adlaw may kasal sa Kana sa Galilea. Og didto ang inahan ni Hesus, si Maria. Og si Hesus usab gidapit ngadto sa kasal uban ang iyang matinun-an. So mga dinapitos Hesus, gidapit si Hesus, kauban siya siyang matinun-an, gidapit sa kasal dito sa Kana. Kaya gusto na din og sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Hesus miingon kaniya, wala na ba sila'y bino? Okay, nahurot na bino. Ang inahan ni Hesus, si Maria, niingon si Maria nga, wala na sila'y bino. Og si Hesus miingon kaniya, babae, unsay imong labot kanako? Ang akong takna wala pa moabot. Og ang iyang inahan miingon sa mga sulugoon, unsa gani iyang isugo kaninyo buhata. So ang instruction ni Maria, iyang giingnan tong mga tao nga unsa gani iyang isugo ninyo buhata ninyo. Unsa isugo ni Kristo? Nagdasig si Maria buhata. Kung unsa iyang ipabuhat ninyo. Og didto'y nahimutang nga unom ka buok tadyaw nga bato. Sumala sa batasan sa mga Hudiyo sa pagpanghugas nga ang matag-usa niini kasudlan og kaluhaan o katloan ka galon. Naday tadyaw musud og 20 ka galon. Napoy sud nga musud doon napoy tadyaw nga musud og 30 ka galon. Dagko din yung tadyawa. Pero nahurot bang higala. Pila to kabuok tadyaw. Suma sa itong nabasa, unom ka tadyaw.
unom katadyaw. O niya nahurot ang bino dito nga labihan daghana kaayong bino. Giinom sa mga tao dito sa kasal sa kana. O niya, ingon na itong mabasan ni. O niya, ang 7. Og si Jesus mingon kanila, puna ninyog tubig ang mga tadyaw. Giingnan niyang mga sulugoon, katong mga palihog. Punan yung tubig kanang mga tadyaw, kanang unom ka tadyaw, punan yung tubig. Og kini ilang gipanagpuno hangtod sa ngabil. So, preting puno agyos tubig. Hapihip ang tubig, mga higala sa ngabil sa tadyaw. Og unya siya, ingon ni, og kini ilang gipanagpuno hangtod sa ngabil. Og unya siya miduol kanila. Pagkabo na kamo ni ana. Og dad-a ngadto sa punuan sa kumbira. Patilawi dito. Nagkabo siya og sud sa tadyaw katong gihimo na niyang bino. Unya, giingnan niyang usas mo sa lugoon, kining ihatod ni nga ilimnon ngadto sa punuan sa kasal. Katong tagtungod yun ba? Ihatag aron matilawan niya. Unya, atong mabasa ingon ni sunahan, og unya si mingon kanila, pagkabo na kamo ni ana, og dad-a ngadto sa punuan sa kumbira, og kini ilang gidala ngadto kaniya. Og sa natilawan na sa punuan sa kumbira ang tubig nga nahimo ng bino, og kay wala man siya masayod diin kinigikan, bisan tuod na sayod niini ang masulugoon nga nagkabo og tubig. Ang kadtong punuan sa kumbira, wag siya mahibaw og diin to gikan tong binuha. Pero ang kadtong nagkaos, nahibaw kay sila may na nag-agwada, nagkaos og tubig, ipampuno nila ang banga, itong mga tadyaw. Pero ang punuan, ang katong tag-iyago, tagtungod sa kasal, wa kahibaw, ug diin tong bino gihatag sa iya. Kanya ni ang reaksyon sa 9. Og sa natilawan na sa punuan sa kumbira, ang tubig nga nahimo ng dugo, og kay wala man siya masayod, diin kinigikan, bisan tuod na sayod ang mga sulugoon ini. Sulugoon ini. Ang mga sulugoon nga nagkabo sa tubig, ang punuan sa kumbira mitawag sa bana og miingon kaniya, nabatasan baya sa mga tao ang pagdalit pag-una sa maayong bino. So muna ilang tradisyon mo higala, giingnan niya ang katong sa dihang natilawan na niya. O niya, ingon din siya, nabatasan ba ya? Nga ang idalit pag-una, ang kadtong maayong bino, katong nindot nga bino, og unya diha nga ang mga dinapit nakainom na pag-ayo, maopay pagdalit sa minos nga bino. Peting, nahurot na ito unom katadyaw, natong tanang mga dinapit og inom. Pero daghan ya po mga tao nga nagtambong unya wa pa sa kainom. Apan ikaw imo hinuong gitaguan ang maayong bino, hangtod karon mura bagi kasab-an ni Ginoos aw ni atong punuan sa kasal. Ano karon pa man gipagawas ang maayog tamis nga bino? Ngano iyo man gitaguan? Karon pa man ipagawas nga nahurot na ang unom katadyaw. Supposed to be nga kani untay giuna pagdalit. Anya aton tanawon gayon sunahan nga matod pa dinhi, apan ikaw imo hinuong gitaguan ang maayong bino hangtod karon, kini ang nahauna sa iyang mga milagro. Gibuhat ni Jesus didto sa Canas Galilea, og nagpadayag siyang himaya og ang iyang mga tinun-an na nagpanuo kaniya. Karon pangutana, 12 naman to ka tadyaw ang giinom, nahurot naman tong unom katadyaw pelimiro, o niya gipun ana puglaing unom katadyaw,
katong tubig gihimo nga bino ni Ginosos. Perting inimnanay sa mga tao mahigala. Perting inom sa mga tao ni atong bino. Pero akong gitan-aw sunahan, wagi nabasa nga naay nagsusapinday. Wagi mabasa nga naay tao dito natumba. Way mabasa nga dunay nahubog dito. Grabe na gutong inom. Daghan na atong hubog. Kaya nahurot naman ang unom ka tadyaw nga musod og 20 ka galon nga tos 30 ka galon. Kaniya ang habilin higala nahurot man to gipuno hapihi pag yuto. Gihimo ni Ginosos bino. Perting inimnanay sa mga tao. Pero wagi usa nga record nga nahubog. Nga naman, ang Ginoo din na mahitabo magkakontradikto ang iyang gisulti. Gitugot ba di ang pag-inom sa makahubog ilimnon? Wala na itugot. Unya ka nang sa unang Timoteo, unsa may ipasabot ana nga nag-ingon ba ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang, pag-inom og jutang bino alang sa masubsob nga pagmasakit sa imong kuto-kuto. Unsa may ipasabot ana? Kung imo nang tanawon higala sa Greek, oinos na dito sa Greek. Nya meaning niya na mahigala unfermented fresh grape juice. Ato pa bino to nga dili makahubog. Ang gisulatan ani ni Pablo sa Timoteo, mao'y gisultihan. Kay si Timoteo God, iyang nakitaan nga nagsig-inom og tubig kay gisulan siyang kuto-kuto. Gisakitan sa tiyan si Timoteo. Sig inom sa tubig. Motoy ina ni San Pablo nga ayaw pag-inom og lunlon tubig lamang. Pag-inom og jutang bino alang sa masubsob nga pagmasakit sa imong kuto-kuto. Karon higala kung tanduwa ito ilimnon to makahubog. Nagsigsuol ang tiyan Timoteo. Paimno nimo og ilimnon makahubog, di ka to mosamot og suol. Problema na guto. Ang fresh grape juice higala, matod pa ni Athenaeus Grammarian atong 200 AD, gaingon siya nga ang fresh grape juice sa karaang panahon giila nga tambal alang sa all stomach disorder. Problema sa tiyan mga higala. Ilang gigamit sa una ang pag-inom sa fresh grape juice. Pero kini wala kay tugkara sa uban nga mga Kristiyanos ang ilang pagtuo nga ilimnon nga makahubog ang giinom dili. Nga naman gibawal magani ang pagtan-aw kanunay kay basig matintal ka katong gibasa ni Brother Esau sa proverbio mga higala. Unya nagdili pa gyud ang Ginoo ni ana. Sumala sa maghuhukom 13 versikulo 4 ang atong mabasa mao ni higala. Paminawa ha, maghuhukom 13 versikulo 4. Kung unsay pamahayag dinhi sa atong mabasa. Nagaingon ni ang 13:4. Ayaw gayod pag-inom og bisan unsang ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanong ginadili. Nagwarning ang Ginoo. Ayaw gayod pag-inom og bisan unsang ilimnong makahubog. Bisan unsa makahubog ilimnon dili pa inom. Ayaw sad pagkaon sa kalanong ginadili. Gibawal nas Ginoo. So kay gibawal mas Ginoo, ang kadtong gibuhat ni Ginosos dili to makahubog ilimnon. Ilimnon tong dili makahubog. Bino ba nga dili makahubog? Nga gisgutan ni Brother Esau kaganiha. Gitawag tog unfermented wine. O niya unsab na unfermented fresh grape juice, labas nga duga sa paras mga higala. Mao tong klasihas bino. Dili nang bino nga makadaot sa atong atay, dili na bino makausab sa atong kinaiya, kanang madaot atong unahuna nga mo hinungdanon ang tao makabuhat og daotan, dili na mao nga mao man ang binuha maka-influensya sa tao sa paghimo og dili makayo gikondem na dinis balaan nga kasulatan mga higala. So hinaot pa nga inyo nasabtan ang mga tubag nga
amo nga gihatag nini nga kabuntagon. Ani alantay atong basahon dinhi mga higala. Ato ning tan-awon niya si Abner okay, ato na itong na basa ganiha. Brother Ronilo Itang, maayong buntag. Brother Isaw, Kuya Libby, o Brother John, God bless. Ni Apos Brother Joseph Kimno, salamat sa iyong pangutan na igsuono. Kadtong bino nga ginainom sa hari didto sa kasal sa kana, dili man to bino nga alcoholic igsuon, dili to makahubog kay duga man to paras. Duga man to paras, ilabi na kadtong gimilagruhan sa atong Ginoo sa pag-inom nila ni adto. Walay record sa Biblia nga nay usa nga nahubog, kay dili man to makahubog nga bino, kay makadaot man gud ng mga bino nga makahubog. Igsuon dili gusto ang Dios nga dagmala nato atong kinabuhi nga gigasa sa Dios dinhi kanato, kay pinangga kaayo tas Ginoo igsuon, kay kini atong lawas templo sa Dios, ug di ay tambag ni Pablo apostol usab nga nagsunod sa kabuton sa Dios matod pa niya, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo, hinunoa tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. Okay, thank you kayo Brother Joseph. So wa naman tay mga higala manghinaot mino nga inyong sundon kanunay ang ato nga tulumanon dinhi sa radyo, kay doon na tayo daghan kaing mapupo mga higala. Kada gabi jud nga tulumanon, gikan sa Domingos gabi hangtod sa Bernes sa gabi Jesus is our hope na siya, tag 1 hour. Pero pagka Sabados gabi og hangtod dining Domingo sa buntag nga 2 ka oras nga tulumanon, kini ang maayong balita. Muna atong tulumanon at ang ina niyo kanunay daghan mo mga kasayuran nga inyong makuha dinhi sa ato nga tulumanon. Sa di pahingpit tapuson ang tulumanon ni ang atong theme song. Sige hapon natong yon si Brother Isaw sa closing prayer. Mga higala, magampo kita. Amo nga dalampanan nga Dios nining taknas kabuntagon, ikaw among gipasalamatan sa mga bilil pulong nga mga patlingugan dinhi sa kanginan. Panalangini o Dios nga mga pulong nga napatlingugan